Zero. Usahay numero. Usahay gugma pud nimo wa kay uyab agay. Alam ko, maganda ka. Pero alam mo, mukha kang nanay. Oo, nanay ng magiging anak ko. Ay, kahinawayon ba nimo eh? Ikaw, itsura nimo murag mapa. Oo, mapa. Mapangasawa ko ay. Ay, salamat. Karong panahon na di na di ko maglisod mangita og kwarta. Mas lisod pa mangita og jowa. Agay. Pero di ko kaya bumitaw at bigay. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Oy, basig na amoy kailang ang musulod og trabaho. Kaya kung amo nanginahanglan sila. Ako po nanginahanglan ko yaya. Yayakapin kita. At